kung sa panglantaw na to sa kalibutan, unsa mga prinsipyo nga atong kinabuhi nining kalibutan, makit-an sa inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Nining kagabihon, mga hinigugma ko nga mga kaigsunan, ang atong tun-an kabahin sa atong serye mao ang giuluhan fatal success o ang makapatay nga kadaugan. Kung imong tanahon, murag sukwahi og salungat ang title ngano kaha nga ang kalampusan makapatay. Nining kagabihon, tanahon nato mga kaigsuonan ug mga kaigalahan, ang tanan nga butang gitawag nato ang kalampusan dili safe. Kay may mga butang nga bisan kita magmalampuson, kini may katalagman sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Atong tun-an ang makita sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 15 nga teksto nga nagkanayon. Then he said to them, "Watch out, be on your guard, magbantay kamo, batok sa mga nagkalahi nga pagpangibog. A man's life does not consist in the abundance of his possession." Kinitambag ni Ginesos sa duwa ka maigsoon nga naglalis may tungod sa bahin sa katigayunan nga gibilin kanila sa ilang ginikanan. Balikan nato ang versikulo 13 sa Kapitulo 12. Dinhi nagkanayon, someone in the crowd said to him, "Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me." Samtang nanudlo si Ginesos, may usa ka tawo nga nagduol kaniya, nagkanayon, magtutudlo, ingni ang akong igsuon nga tagaan ako niyagbahin sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among mga ginikanan. Ang tubag ni Ginesos kaniya, "Watch out, magbantay ka. Be on your guard against all kinds of greed." Bantayan nimo imong kaugalingon sa managkalahi nga matang sa pagpangibog. A man's life does not consist in the abundance of his possession. Ang atong panglantaw mahitungod sa kalibutan, mga minahal ko, mga kaigsunan o mga kaigalahan, has something to do sa ato mga inadlaw-adlaw nga mga action. Kung sa panglantaw na to sa kalibutan, unsa mga prinsipyo nga atong kinabuhi nining kalibutan, makit-an sa inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. I'm talking particularly about our worldview of riches and wealth and possession. Ang uban na kauna-una, there is nothing more nga itong kabuton dinis kalibutan, kundi ang magpadaghan og sapi, magpadaghan og kabtangan, magkinabuhi nga malipayon og abunda. Apan, nining kagabihon atong tun-an, mga kapaglaom, mga kaigsuonan, ang tambag ni Ginesos nga nagkanayon, "Watch out, be on your guard against all kinds of greed." Kining duwa ka mga igsuon, naglalis. Kaya matag sa kanila, gusto nga makaangkon o dakugabahin sa katigayunan. They are both covetous. Na ay pagpangibog sa ilang kasing-kasing. Gusto ang usa nga dili mabintahaan o usa. Gusto ang usa nga magbintaha sa usa. Again, the brothers quarreled because they were both covetous. Nagapadayon ang teksto nga nagkanayon. They came to Christ asking that the inheritance be divided. Si Sister White nagsulat sa Hidden Treasures, nini mga pinulungan, "The only remedy for the sins and sorrows of men is Christ. The gospel of His grace alone can cure the evils that curse society. The injustice of the rich toward the poor and the hatred of the poor towards the rich alike have their root in selfishness
And this can be eradicated only through submission to Christ. He alone, for the selfish heart of sin, gives the new heart of love. Mga minahal ko, mga kaigsunan o mga kaigalahan, ingon si Sister White, usa lamang ang tambal sa atong maibugon nga kasing-kasing, and that is Christ. Whether we admit it or not, mga kaigalahan, kadaghanan kanato, kung may pipilaman, nga exempted, apan balikon ako, ang kadaghanan nato, maibugon, greedy, may kahakog, duna sa kinaiya sa tao. Kini nga kahakog, usay ato makontrolar, atong ma-lessen, o mapagamay, o mapaubos, apan dili na to totally makuha sa atong kasing-kasing. All of us is confronted with the problem of greed and lust. Apan ang tambag kanato nga si Kristo lamang mo'y makausab sa atong kasing-kasing. Siya lamang ang makausab sa atong panglantaw. Siya lamang ang makausab totally sa atong panglantaw sa kalibutan, mahitungod sa panghinapi, mahitungod sa kaptangan, o mahitungod sa fame and pleasure in this world. Ingon pa din dugang akong tagaan og emphasis. The gospel of His grace alone can cure the evils that curse society. Ang grasya lamang sa Diyos mo'y makausab o makatambag sa salot sa sosyedad. All the problems we face, all the evil things we face in this world, they have a root cause in greed and pride. Mga minahal ko magkaisunan, dugang paninhi, the injustice of the rich towards the poor, and then the hatred of the poor towards the rich. Kini mga kaisunan balik-balik ng cycle nga nagahatod og daghan kadautan sa sosyedad. And so with that, Christ answered sa mga nag-igsuon nga naglalis mahitungod sa ilang kabtangan. Sige na Isus, nitubag kanila, magbantay kamo, ug bantay anyong tagsa-tagsa kamo kagalingon, batok sa pagpangibog. And He gave the story as an illustration, the story of the rich fool. Kung imong tanawon, giuluhan, ang sambingay sa dato nga buang-buang. Si Kristo nagsulti o nagsaysay nining sambingay mahitungod sa usa ka dato. Apan kini dato gihinganlan niya nga buang-buang. Nganuan, kung imong basahon ang Biblia, there is nothing wrong per se in the way that this man had accumulated wealth. Walay question kung unsa niya pag-angkon nining bahandi, pag-angkon og daghang kabtangan og pag-angkon sa iyang sapi. Sumala din sa versikulo 16 sa kapitulo 12. And he told them this parable. The ground of a certain rich man produced a good crop. He thought to himself, what shall I do? I have no place to store my problems. Sa ang sambingay, gisulti ni Jesus, nga unsa ka tawo nga adunahan, daghan ang iyang abot. Ug unya, nag-ingon siya sa iyang kaugalingon, nasa isuliran. Pero kaning suliran is a good problem. Nakadungog gamamog suliran nga maayo. Apan kining suliran ining tawhana, maayo. Kaya ang suliran niya, unsaon niya nga iyang daghan nga abot, iyang matipigan. What shall I do? He said, verse 17, I have no place to store my crops. Wa na ko'y dapit nga taguan sa ako mga abot. Yes, iyang naangkon ang panalangin. Iyang naangkon ang dako nga harvest. Iyang naangkon nga siya naglambo siyang panginabuhi because of his diligence, because of his honesty in his work, and because of hard work. Sa pagpadayon sa versikulo 18 na kanayon, this is what I will do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store all my grain and my goods. Sa iyang problem, nga wala na kasudlan sa iyang abot, ingon siya, akong bungkagon, ang akong mga kamalig nga gamay, akong tukuron, ang mas dako nga kamalig, aron akong ibutang ang akong mga abot.
And I'll say to myself, you have plenty of good things laid up for many years. Take life easy. Eat, drink, and be merry. Naan sa diya, nga naglambo na siya, daghan na siya, og natigom, nga mga bahandi, mga pagkaon, og tanan, nga mga kalibutanon, nga butang, nag-ingon siya sa iyang kaugalingon. Nan, kay ikaw daghan man, og natigom, nga mga butang, daghan ka na og abot, daghan ka panalangin. Take life easy, magpahayahay ka, kaon, mag-inom, og magmalipayon. Mga minahal ko makaigsoon again, there's nothing wrong with that. Dili na sayop, ngagmangbalambuon. Dili sayop ang magadunahan. Dili sayop ang maghayahay. Kana bunga sa atong pagpaningkamot, bunga sa atong paghago, bunga sa atong pagsakripisyo. And then balikon ko, there is no problem. Because the man earned his wealth through honest means. Mga maayo nga pamaagi, maayo siya mag-manage sa iyang bahandi, maayo siya mag-manage sa iyang katawhan. And so naglambo siya. Yes. This is a story of success based on hard work. Og angay na itong sundon, makaisunan. Kalampusan, pinagi sa pagkakugi o paghimo og maayo sa pagplano. He works hard, nagplano, nagtigom, nag-ipon, o gunya, nangitag pamaagi aron iyang maproteksyonan ang iyang tinigom. And then, during the retirement life, gusto siya mag-relax, gusto mag-enjoy, kay secure naman ang iyang kaugmaon. Is there something wrong with that, mga kaigsunan? Nabay sayop ni ana nga pangandoy sa usa ka tawo, nabay sayop ni ana sa plano o pag-ipon o paglambo sa usa ka tawo. Anabay sayop ni ana? No. He was a wise man. He was a successful man, right? Yes. Kung kita wala nagahuna-huna sa kaugmaon, ang uban, ingon na nga, bahala na, wala tay kaugmaon, basta maugmaan lang. But that is not a wise planning sa usa ka tao. We need really to plan for a future. Nining tawhana sa sambingay, gigisulti ni Jesus, din sa Lucas Kapitulo 12, he's a wise man, diligent man. Angayan, sundon, ang iyang pamaagi sa paglambo. Kay kung kita wala nagahatag o gunahuna sa pagpangandam alang sa kaugmaon, alang sa itong mga minahal sa kinabuhi, we are considered unwise and reckless. Apan nga no, mga minahal ko magkaigsuunan, nga si Jesus mismo nagsulti kaniya nga siya buang-buang. Atong balikan ang atong bersikulo nga gibasa. You have plenty of goods, ingon sa tao sa iyang kaugalingon. Daghan ka og mga bahandi, daghan ka og mga kabtangan, take life easy, eat, drink, and be merry. Verse 20, but God said to him, you fool! Ingon ang Diyos kaniya, ikaw buang-buang. This very night, your life will be demanded from you. Then, who will get what you have prepared for yourself? Og dugang pa sa versikulo 21, nangingon si Kristo, this is how it will be with anyone who stores up things for himself but not rich toward God. Ingon si Jesus sa maong sambingay nga iyang gisulti sa tao nga makugihon, ikaw buang-buang, niining gabiuna ang imong kinabuhi pagkakuwaon gikan kanimo, o kinsa naman ang magpahimulos sa imong giandam alang sa imong kaugalingon. O gingon ni Kristo sa pagpasidaan sa nagapaminaw kaniya, this is how it will be with anyone. Mausab kini ang mahisama sa kang bisan kinsa nga nagtagana og mga bahandi alang kaniya sa iyang kaugalingon, apan dili adunahan atubangan sa Ginoo. Mga kaigsuonan, mga kaigalahan, si Kristo nag-label o nagtawag nining tawhana nga buang-buang. Dili kay siya makugihon, dili kay siya nagaplano, dili kay siya nagamalambuon, dili kay siya usa ka successful nga tao. Gitawag siya sa Ginoo nga buang-buang for the reason nga sa tanan nga kalambuan,
Sa tanan nga kalampusan, nining tawhana, God is out of the picture. The Lord tells His hearers, take heed, magbantay kamo, magmatngon kamo sa tanan nga matang sa pagkaibog. Kay ang kinabuhi sa tao, dili lamang nagakonsist o ang kinatibuk-an niyang kinabuhi, dili lamang may tungod sa pagkaabunda sa iyang kabtangan. Sumala sa sambingay nga gisulti ni Kristo, sa pagkaadunahan nining tawhana, sa pagkamalambuon, sa pagkamalampuson, sa tanan nga mabutang iyang natigom ang kamatayon ni abot kaniya, diha-diha. Kasamtangan sa iyang pik, o sa tumoy, o sa kinatasan, sa iyang kalampusan, ang kamatayon ni abot kaniya. At the peak of his material prosperity, he died. And the tragedy of that all is, wala siya diha kang Kristo. Ingon pa, so sa ka magsusulat, to live for self is to perish. Ang magkinabuhi, alang sa imong kaugalingon lamang, o alang sa akong kaugalingon lamang, kiningadto sa kalaglagan. Covetousness and the desire to benefit for self's sake cuts the soul from life. Ang pagkaibog o ang pagpangandoy nga ikaw makatigom alang lamang sa imong kaugalingon o makabintaha alang sa imong kaugalingon, nagakutlo sa imong kalag, sa imong kinabuhi. It is the spirit of Satan to get. Espiritu sa kaaway nga si Satanas ang pagkuha, and to draw self o ipalambo lamang ang kaugalingon. Apan prinsipyo ni Kristo ang paghatag, ang pagsakripisyo, ang pagbuhat sa kayuhan alang sa uban. Nahinumduman ako ang kasaysayan ni Belshazzar. Ang ginharian sa Babylonia, nagmalampuson gikan sa panahon ni Nebuchadnezzar, og kini nang imbantugan nga imperyo, kusgan og malambuon. Apan sa panahon ni Belshazzar, wa siya'y kabalaka sa Dios. Nakaila sa kang Daniel. Apan dili kaayo, mas labaw ang pag-ignore ni Belshazzar sa Dios ni Daniel. Atong nilbayluan usa ka gabi, samtang nagapiesta, samtang nagakumbira, samtang nagahubog, gapahubog, nagainom, nagakainasadya, kaining mga prinsipe, mga pangulo sa imperyo sa Babylonia, o si Belshazzar, maong hari. Ilang gidaig ang mga Diyos-Diyos nga bulawan sa lapi, o puthaw, o bato nga mga Diyos-Diyos. Kalit, may usa ka kamot, from nowhere, adili makitaan kung naan sa gikan, nagsulat dito sa bungbong may tungod sa kalaglagan sa imperyo sa Babylonia. And in that very night, King Belshazzar, the king of the Chaldeans, was slain. Hari sa mga Chaldeanhon, hari sa mga taga-Babylonia nga si Belshazzar, gipatay sa pagsulong sa taga-Medo-Persia. Mga minahal ko, mga kaigsunan, it is not wrong to be rich, again. But somehow, atong tanaw, nga sa itong pagpaningwa at adlaw sa itong pagkinabuhi. Dili na to hikalimtan ang Ginoo. Dili na to ihiklin ang Ginoo. Kung ang Ginoo, kabahin lang sa atong kinabuhi, nga tagaan o pipila, kagutlo, matag adlaw, that is not the way of life. Alang sa usa kaanak sa Dios nga destined for the kingdom of God. Kung ang atong kinabuhi, ang tumong lawang mo'y pagpalambo sa atong material nga kabtangan, ang pagpaningwa sa mga kalibutanon nga possession, we miss the point, mga kaigsuunan o mga kaigalahan. Someone has said that money is like salt water. The more you drink, the thirstier you become. Iyon pa, ang kwarta sama kini sa tubig sa dagat nga kung imong imnon samot ka, mauhaw. Ang buti pasabot ni ini mga kaigsunan, mga kaigalahan, ang tao walay katagbawan. Bisan kinsa ingnan nimo,
kulang ang iyang salapi. Gusto pa siya, nagapangandoy nga dugangan. Mga kabtangan. Yes, ang tao walay katagbawan sa material nga mga butang. Again, Jesus did not indiscriminately condemn wealth. Wala ikondenar ni Kristo. Dinhi sa sambingay ang mga kabtangan nga kalibutanon. Wala gikondenar ni Kristo ang pagkadunahan. Ang salapi is not a problem. It is not wrong to be rich. Neither there is an inherent virtue in poverty. Apan sa masubsob o sa kasagaran, ang atong panglantaw may tungod sa kalampusan, it's on how much money do we have. How much possession we own. Kabtangan, balay, yuta, manegosyo, o unsa pa lang. Tanan nga magkalibutanon nga butang, diya nasandig ang atong panglantaw sa kalampusan. Ingon ni George Buttrick, our standard of success are almost fatally entangled with the lust for acquisition, but we are not ready to abandon them. Atong istandarte sa kalampusan, kini nahigot o nakakiguban sa atong kaibog sa pag-accumulate o pag-angkon o mga kabtangan. O bisan pa atong nahibaluan kini nga mga butang, dili kita andam sa pagbiya niining mga pamaagi o pagtingwa. Mga minahal ko, mga kaigsunan, mga kaigalahan, bisan imong tanahon, sukad, pasukad, since the dawn of industrial revolution, humanity has been absorbed in the exploitation of natural resources, consumed with a passion for feeling our insatiable desire for amassing more wealth. Sa pagsugod sa Industrial Revolution, ang katawhan, nagapangandoy nga maglambo, nagapangandoy nga i-exploit ang natural resources, aron magdako ang income, aron magdako ang kita, aron magdagko ang mga negosyo, aron magdaghan og sapi, aron maglambo ang economic empire. O ang atong pagpangibog, ang atong paningwa, mo'y naghurot sa atong kusog, nga dili kita matagbaw sa pagpaningwa, bisan daghan natang naangkon nga mga kabtangan. A classic example is our modern society in the issue of climate change. Ang mga basakan, ato nang i-abandon, butangan o mga industrial complex, butangan o mga housing projects, ang mga kabukiran, ang mga kakahuyan, pamutlon, aron mas dako ang income, kay kini himuon nga mga ranso, himuon nga fattening area sa mga katol, mga kahayupan, aron ikabaligya, aron himuon nga mga poultry farm, and many more. O kini may impact sa atong kalibutan nga ginakinabuhian. Mag-ingon kita, unsa ang tinubdan nining butang. It may appear to be simplistic, but I think you will agree with me that the ultimate reason for environmental hazard is greed. Atong kahakog. I don't know kung naay usa ka nato o pipila ka nato nga exempted. Apan sultian ko kamo, ang tanang tao, including myself, tanan kita kung natong dawaton, bisan ako, ana ay kahakog. Og si Kristo lamang ang makakuha niya ng kahakog sa kalibutanon nga pagpangandoy sa mga butang niining kalibutan. The passion to have more and more and more drives us to be unmindful of the ultimate consequence. Di tanaw balaka kung sa'y dangatan sa ugma, unsay dangatan sa atong palibot, unsay dangatan sa atong environment, as long as kita may dagko nga abot, dagko nga halin, o dagko nga sapi. Mga minahal ko nga mga kaigsuunan, mga kaigalahan. Of course, our biblical worldview will tell us nga kaning kalibutan, dili mahuman because of climate change or unsa na lang nga mga environmental catastrophe.
Kaning atong kalibutan nga gipuy-an sumala sa atong pagtuon sa Biblia, dili kani matiwas o mahuman, dili kini madaot pinaagi lamang sa natural cause, kundi we believe that Jesus Christ is coming to end the crisis of this world. Apan bisan kita nagatuo ngayon ana nga si Kristo mooy maghatod sa katapusan nga mga kalibutanon nga butang, kita may responsibilidad to make this world safer and cleaner as we await the coming of our Lord Jesus Christ. Ingtak na sa kagabihon, ako takpan kini atong pagtuon, pinaagi sa pagpahinumdom kanato sa giingon ni Jesus Christ sa Lucas Kapitulo 12. Watch out, magbantay kita sa tanang matang nga pagpangibog, kay ang kinabuhi sa tao dili lamang masukod pinaagi sa iya mga kabtangan din sa kalibutan. Yes, material and economic gain, when not coupled by spiritual growth and the love of God, could prove fatal to our Christian experience. Ang material o ang economic kanhon nga mga abot o ganansya, kung dili kini unubanan sa espirituhanon nga paglambo, dili kini ubanan sa atong kinabuhi sa espirituhanon nga pagtubo o gugma sa Dios, kini makahatod kanato sa makamatay nga kalampusan. Mga minahal ko, makaigsuonan, according to William Hurd, increasing material powers are not safe except with proportionately improving character. Ang paglambo di ay sa atong material nga gahom o kabtangan, dili kini safe kung kini dili ubanan sa paglambo pod sa atong kinaiya nga diha haduol kang Kristo. Mga minahal ko nga mga kaisunan, mga kaigalahan, mga kapaglaom, again, it is not wrong to be wealthy. It is not wrong to be rich. And it is not okay to be poor. But remember, ang atong panglantaw sa kalibutan, nga dili lang kita taman dinhi. We need to be preparing for the coming kingdom of God more than just enjoying our retirement days. There is more beyond than this world, than this pleasure in this world, more beyond the easy life in this world. Kitang tanan na hibalo, we are destined for the coming kingdom. And that is why, angayan kita magkinabuhi alang sa ginharian sa Diyos. There is more to life than what we possess. Ingon, ang balang kasulatan, what will profit us after we have worked so hard and gained material wealth but lose eternal life? The very thing that matters most. Ang pinakamahinungdanon. Sa pagkatinuod, mga minahal ko, mga kaisunad, mga kaigalahan, tagaan atong panahon sa pagpamalando. Unsa man gayud ang atong maangkon, sa atong pagtingwa, sa atong pagtrabaho o banat, sa pagpangandoy nga magmalambuon, nga makaangkon og material nga mga butang, maging adunahan, magayay sa pagkinabuhi. Kung ang baylo ni ana, mawala kanato ang kinabuhing dayon. Mao ang pinakamahinungdanon nga butang. Marcos 8:36 hangtod 38 na kanayon. For what shall it profit a man if he gain the whole world and lose his own soul? Unsa man maangkon sa usa ka tawo kung iyang maangkon ang tibok kalibutan ug mawala kaniya ang iyang kalag? Or what shall a man give in exchange for his soul? Unsa man ang ibaylo sa usa ka tawo alang sa iyang kalag? Mga minahal ko, mga kaigsunan, mga kaigalahan, magbantay kita sa mala ni Kristo. Beware! Let's watch out! Success apart from God could be fatal. Ang ayon natong bantayan, ang kalampusan, halayo si Diyos, mahimong makapatay. Dili lamang temporal nga kamatayon, it could be an eternal death kung wala kita diya kang Kristo. Ako yung panginaot, mga minahal ko, magkaisunan, samtang kita naninghuwa, samtang kita nagbuhat, samtang kita naningkamot sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, nga kita magmalampuson sa atong material nga pagkinabuhi,
ayaw baya-biyae nga mahimong kabahin si Kristo sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Aron kita mamaandam sa ginharian nga gitagana sa Dios alang kanatong tanan. Ang Dios magapanarayon kanato, ay duko nato atong mga ulo o kita magaampo. Amahan nga balaan, among silimbahon nga Dios. Sa makausap pa kami nagamalipayon nga ikaw nagpahinumdum kanamo that there is more beyond material wealth nining kalibutan. Nga among pangandoy, dili lang taman, din hining yutaa. Ang among pangpaninguwa, dili lang taman, nining yutaa. Kundili ang among tinghuwa, nga mas mahinungdanon, nga ikaw Ginoo, ani asa among pagkinabuhi adlaw-adlaw, nga pinaagi kang Kristo, kami malig-on sa imong grasya. Aron kami mamaandam sa ginarian, nga imong gitagana, alang sa imong makarakan. Tabagi kami Ginoo nga among pagkinabuhi adlaw-adlaw, mahiuyon sa prinsipyo sa ginharian sa Dios o makitaan sa kalibutan nga kami lahi nimo nga makanakan nangandoy nga magmalambuon nining yutaa apan mas nangandoy nga may espirituhanon nga kusog nga magapadayon alang sa among tumong nga mao ang ginharian nga dayon. Salamat Ginoo nga ikaw nagatubag sa pagampo, nagapasaylo sa mga kalapasan kay among ginaginahangyo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa makausap pa, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Mayong gabi and once again, happy Sabbath to everyone.